Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Biyernes, pitsa utso, niining bulan sa Enero. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa awit nga din giuluhan, O Dios kaloy ikami. Ginoong Diyos, magpubuha sa kalibutan, gamhanan ka, tagiya sa tanang butan. Akong gikinahangla ang imong panapa, O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. Akong gikinahangla ang imong panapa, O Diyos, kaloy kami. Ginoong Diyos, talangpanan sa mga problema, muayo sa mga balatian. Among gikinahangla ang imong panapa, O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. Akong gikinahangla ang imong panapa, O Diyos, kaloy kami. Ginoong Diyos, ikaw lang ang among dalangpanan sa panahon sa problema, panahon sa kawalad-on, o bisan sa masakit o mga balatian. Busa, tabangiin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahangla ang imong panapa, O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. O Diyos,
kaluoy-i kami. O Dios, kaluoy-i kami. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kon bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 7, versikulo 28 o 29, giingon din eh. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti nining mabutanga, ama tao na tingala sa iyang pagtulunan, kay giubanan magahom ang iyang pagpanudlo, o dili sama sa ilang mamagtutudlo sa balaod. Mawkini ang ato mensahe kon bala nung pulong nining takna o kini giuluhan ang otoridad ni Jesus. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan, Dios nga balaan, aniya na usab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan og among gipasalamatan. Nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, aniya na usab kami karon. Migahin na usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong diin amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang among makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mapulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon gayud o Dios nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton o nga kaming tanan makabaton gayud sa kanasig ug kalipay diha sa among pagpangalagad kanimo. Ug akong giampo o Dios nga ikaw magapanalangin sa makatauhan nga malipayon kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo ug manghalad tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang pag-ampo alang kanakog alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga kung giwalihan kada adlaw uban sa ilang mateknisyan. Panalangin ni ang among YouTube channel nga Prince Lark. Panalangin ni usab ang among website ug panalangin ni ang tanan aminaw karon ug ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan. Ilabi na ni atong mga katauhan nga nagwali sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa naunag sa buhat. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makiksunan kinigiuluhan ang otoridad ni Jesus. Ang otoridad o katungod sa pagwali sa pulong sa Dios. Wala ka na siya nagabasi kung unsang estado sa kinabuhi sa tao o kung unsa ang iyan nahuman nga kurso, kundili ang otoridad o katungod sa pagwali sa pulong sa Dios, mailhan kini o makita kini sa dihog sa Dios sa kinabuhi sa usa ka tawo nga iyang gigamit. Nga bisan unta sa atong tan-aw, siya dili angayan o dili takos, apan siya nahimong angayan tungod kay anaaman ang Dios nga nagadihog kaniya. Sa mapanalitan mga igsoon sa kinabuhi ni David, dili siya angayan nga mahimong hari sa Israel tungod kay siya pobre lamang ngani siya ni atong panahuna magbalantay lamang sa karnero. Pero kay ang Dios mao may naghatag kaniya katungod ug otoridad aron nga siya mahimong hari sa Israel. Nan ang Dios nagpadala sa iyang propita nga mao si propita Samuel aron sa pagdihog ngadto kan David aron nga si David imbis unta dili angayan siya mahimong angayan nga mahimong hari sa Israel. Ug ang atong Ginoong Hesukristo mga igsoon aduna siya katungod sa pagwali, pagsangyaw sa pulong sa Dios ug kini nakita pinaagi sa dihog nga iya nadawat gikan sa langitong Amahan tungod kay siya nagawali man nga may gahom. Matod pa sa atong gibasa sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 28 ug 29, sa pagkahuman ni Jesus ug sulti nining mabutanga, ama tao na tingala sa iyang pagtulunan, kay giubanan magahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Na mga igsoon dinhi sa bersikulo 28 ug bersikulo 29 giskutan nga sa pagkahuman ni Ginoong Hesukristo sa pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa daghang makatawhan ni atong panahuna, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Ila nakita nga si Ginoong Hesukristo nagawali nga aduna gayoy otoridad nga gikan sa Dios. Og natingala sila sa pagtulunan sa Ginoo tungod kay ang iyang pagwali giubanan magahom og kinidili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang gahom sa pagwali mga igsoon
mao kana ang dihog nga gikan sa Dios. Kay kun ang magwali wala gani dihog sa Dios mga igsoon, nan ama tao nga maminaw dili ganahan. Sama sa magtutudlo sa balaod nga tungod kay ang Dios wa man malipay kanila, mao kana nga wala sila dihog nga dawat gikan sa Dios. Mao kana nga sa ilang pagpaambit sa pulong sa Dios, walay giganahan na minaw. Ug ang dihog sa Dios mga igsoon mag-abot kini sa tao nga una nagputli na sa iyang kinabuhi. Ug ikaduha kanunay na malandong sa pulong sa Dios, busa sa diha nga siya magpagamit sa Dios alang sa pagwali, pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa uban, mahimo gayud siya nga maayo nga galamiton sa Dios. Ug ang dihog usab sa Dios mga igsoon mag-abot sa usa ka tawo nga alagad niya, kun ang usa ka alagad dili garboso o dili hambugiro. Kaya ang gusto sa Dios mga igsoon mao man nga ang iya makatawhan, magpaubos kayod sa kaugalingon. Matod pa ni Ginoo Kristo sa Mateo 18:4, ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa. Sa ato pa mga igsoon, gikinahanglan gayod sa usa ka alagad sa Dios ang pagpaubos sa kaugalingon. Di gyud angay nga magpadala sa garbo, di angay nga magpadala sa hambog. Muna nga kinanglan gyud ipaubos ang kaugalingon sama sa mga bata. Ngani nindot kaayo nga kun ang usa ka alagad sa Dios aduna siya kinaiya sama sa bata nga mapinasayloon. Tanawa ka na mga bata mga igsoon, bisan tuod sila masipyat, sila mag-away-away. Ngani ko ang mga bata mag-away, maghiwi-anay, magpikatanay, dayon maghinambugay sila sa usag-usa. Pero kung ato mabantayan, bisan tuod nga bag-o pa sila nga nag-away, pero dali ra nila malimtan ang ilang away og mag-amigo dayon sila. Muni gusto sa Ginoo mga igsoon, mag-abot ang dihog sa Dios ni ato matao diin mabag-o ang iya nga kinabuhi. Og si Ginoo Kristo mga igsoon, aduna siya'y otoridad o katungod sa pagwali sa pulong sa Dios, og siya adunay dihog sa pagwali sa pulong sa Dios tungod kay putli man ang iyang kinabuhi, olimpyo man ang iyang kinabuhi. Wa man siya nahimong sala mga igsoon, mao kana nga sa diha nga siya nagwali, nagpaambit sa pulong sa Dios, adunay gahom ang iyang pagwali. Og ngani hantod karon ama pagtulunan nga giwali sa atong Ginoo Jesu Kristo nga gipaambit usab sa iya mga magwawali nga may padayon karon sa pagwali sa pulong sa Dios. Nan ang pagtulunan sa Ginoo padayon karon nga may bag-o sa atong kinabuhi, og nagpasabot lamang kana nga ang pulong sa Ginoo nga iyang gitudlo kanato kini aduna gayoy gahom aron ang tagsa-tagsa kanato makaangkon sa kabag-uhan o kausaban sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Noon diha sa tong pagpangalagad sa Dios mga igsoon, dili dayon kita mabag-o. Mao na nga kun aduna kamoy makita nga mga tao nga naminaw na sa pulong sa Dios, unya sa inyong pag-obserbar, wala pa siya mabag-o, dili ta angay nga mosaway kaniya, ngani angay nga magpasalamat nga dunay mga tao nga giganahan na nga maminaw sa pulong sa Dios. Kay sa ngadto-ngadto mga igsoon, sa diha nga kanunay ang tao mapugsan sa pulong sa Dios, amaong pulong motohop gayod sa maong kasing-kasing, ug unya kini maghatod og kausaban sa kinabuhi sa mga makatawhan tungod kay ang pulong sa Dios mga igsoon kini adunay gahom sa pag-usab o pagbag-o sa kinabuhi natong tanan. Ug aron gayod nga ang tao nga naminaw sa pulong sa Dios siya mabag-o, gikinanglan nga ubanan kana sa pag-ampo sa mga kaigsuonan sa pagtuo, nga ang pulong sa Dios mga igsoon kini motohop gayod sa kasing-kasing sa tao. Ug ang usa ka paagi mga igsoon aron nga ang pulong sa Dios motohop gayod sa kasing-kasing sa tao, kini matisok gayod unya kini makatubo ug makapamunga sa mga maayong bunga, gikinahanglan nga ang kasing-kasing sa maong tao kini sama sa tabunukon nga yuta o tambok nga yuta. Pero kung ang kasing-kasing sa tao mga igsoon sama pa kini sa yuta nga gahi, banto kaayo, nan ang pulong sa Dios nga matanom sa iyang kasing-kasing, maglisod kini sa pagtubo. Mao kana nga angay usab nga ang tao nga naminaw sa pulong sa Dios, siya gayod mismo moingon sa Ginoo, Ginoo bag-uha ang akong kasing-kasing. Humuka ang akong kasing-kasing, himoa kining sama sa tabunukon nga yuta, maayo nga klase sa yuta, diin samtang ako makadungog sa imo mga pulong
nga ang tanan matisok gayod sa kong kasing-kasing aron nga kining tanan dili mo labay nga kawang aron gayod nga ako maangkon kining kausaban sa kinabuhi. Kay maglisod sa pagpamunga mga igsoon ang usa ka tanom nga matanom sa uga nga yuta. Nagpasabot ka na nga dugay kaayo mabag-o ang tao kung ang iyang kasing-kasing gahi pa. Pero kung ang kasing-kasing sa maong tao humok na, madinawaton sa pulong sa Dios, nan ni anang panahon na mga igsoon, dali ra gyud mabag-o, dali ra gyud mausab ang kinabuhi sa tao. Tungod kay ang pulong sa Dios kini matipigan man diha sa iyang kasing-kasing, ug unya kini magapahinumdom kanato aron nga kita maglikay na sa mga buhat nga dili maayo, ug ang ato mabuhat mauna ang kabubuton sa Dios nga ato nga nakatunan gikan sa ato nga pagtuon o pagpaminaw sa pulong sa Dios. Adunay mga tao mga igsoon nga miingon kanako nga pastor, ganahan gyud mi sa imong pagwali kay makasabot mi og daghan mig makatunan. So ginlan ko kamo mga igsoon nga dili ko maayo manulti. Apan salamat sa Dios nga anaa ang iyan dihog nga nagpatigbabaw kanako aron ako mahimong epektibo nga galamiton sa Dios alang sa kaluwasan sa daghang pangkatawhan. Kay mo ni gusto sa Ginoo nga daghan siyag mga alagad nga iya magamit nga muwali sa pulong sa Dios aron nga tungod nini daghan gayud ang makatawhan diin makabaton og kausaban o kabag-uhan sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Og dili lamang ako mga isoon mao ang gigamit sa Dios og iyang gihatagag katungod sa pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa daghang katawhan. Aduna pay daghan mga isoon, aduna pay daghang mga magawali nga mas maayo pa kay kanako. Ang ako lang mga isoon kay kursonada ko nga bisag wa koy kwarta, nga bisan api kita sa salapianon nga bahin, nga mangita gyud kog paagi aron nga makawali ko sa daghan nga mga sibyaanan sa radyo. Kay kumbot hunahunaon mga isoon, mas daghang pang mas angayan nga muwali din sa radyo kay kanako. Apan ang nakaparat mga igsoon tungod kay nagkinahanglan man sa salapianon nga bahin kining pagpaambit sa pulong sa Dios dinhi sa radyo. Ang media ministry mga igsoon nagkinahanglan gyud na siya sa dako nga kantidad sa kwarta. Mao na nga daghan pa untang mga maayo nga mopaambit sa pulong sa Dios. Pero wa ta makadungog sa ilang mga tingog nga nagtingog sa mga karadyuhan, nga nagtingog sa mga telebisyon tungod kay kulang man sa salapianon nga bahin. Ang uban mga igsoon anha ra mamuwali kon dunay mo suporta nilang mga Amerikano. Kining atoa milihok yu ko aron nga kadtong adunay gugma sa pagtabang mopaambit sa inyo matabang aron nga dunay mabayad sa mga sibyaanan sa radyo. Ug salamat kang Ginoo naghatag kanako sa kaisog sa pagbiyahe sa nagaenlain nga mga dapit, ug siya naghatag kanako kusog aron nga mapadayon gayod kini nga mambuluhaton. Og karon mga igsoon kay wala man koy biyahe, mao kana nga ang akong panahon usab ako usang gigahin sa pagpaambit sa pulong sa Dios pinaagi sa YouTube. Sa ato pa ang atong pagwali karon mga igsoon dili lang sa radyo kundi apil usab sa internet aron nga ang atong pagwali kini moabot gayod sa tibuok nga kalibutan. Okay, wala pa man tay biyahe mga igsoon ni atong mga tao nga nagkinanglan sa atong mga instrumento sama sa lana sa olibo, sa atong healing cloth o sa atong blessing cloth nga ako ang personal nga nagapahiluna ni ining tanan aron nga kini ako mapaabot diha kaninyo aron nga sa ingon ni ini sa atong makiisonan nga dunay masakit o mabalatian kamo usab makasinati sa milagro sa Dios samtang kamo makaambit sa atong may instrumento. Ngani tungod ni ini mga igsoon, busy ko kanunay bisan tuod nga wala akoy mga lakaw sa akong mga schedule. Ug salamat na lang sa Ginoo kay sa atong mga schedule sa uban nga madapit adunay mga tao nga gigamit usab ang Dios nga nahimong kabahin ning buluhatuna aron nga tungod ni ini ang atong makiigsoonan makaambit usab sa atong mga instrumento ug makatunol usab sa inyong nga mga halad aron nga inyong mapaabot alang ni ining buluhatuna. Mao kana nga nagkinanglan usab ako sa inyong mapagampo. Pagampo nga ang Ginoon Dios maghatag kanakog dugang kusog, espirituhanon ug pisikal nga kusog. Ingon man nga ang Ginoon Dios magabubo usab sa salapianong panalangin aron nga ato mapadayon ang pagwali dinhi sa radyo ug labaw sa tanan. Nagkinanglan ko kanunay sa dihog sa Dios
ingon man sa iyang langitnong kaalam, aron nga ato mapaambit ang pulong sa Dios dinhi sa radyo, sa yano o sa yon nga paagi, para nga kini masabtan gayud pag-ayo sa katawhan, aron nga daghan pa makatawhan nga modesisyon sa pag-alagad sa Dios. Naingon nga si Ginoong Jesucristo, mga igsoon, adunay katungod o otoridad sa pagwali. Ang iya usab nga mapinili nining atong panahon karon, iya usang giyatagag katungod o otoridad aron makawali uban sa dihog sa Dios, alang sa kaluwasan sa kadaghanan. Panahon na usab nga kung magahimo sa pag-ampo, akong gengyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niatong dunay balatian, ihi ka pang imong kamot sa radio. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana, kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan sa diyotayng hikap mo, Ginoo. Sa diyotayng hikap mo, Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Diyos, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa mga pulong nga amo natunan karon o napamalandungan. Salamat o Diyos nga ikaw padayon gayud nga nagpakabana sa among makinabuhi. Aron nga kami kanunay mapahinumduman, aron nga ang kadao sa kanamo magapaninuod gayud sa pag-alagad kanimo, aron nga amo maangkon ang kasiguruhan. Ginoo, pasayloa kami sa tanan amo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Ugasi amo makasingkasing, ug himo akining putli sa imo atubangan. Ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa tanan dagway sa makadautan. Ug solbara o Dios ang amo mga problema. Ug bubuy kami o Dios sa imo mga panalangin, labi na sa mga katawhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Ug ang pinga ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamuhi kayo, panauban pa inadlaad lang mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios sa mga katawhan nga nagantos sa masakit o mabalatian, sama sa insomnia, nervios, sakit sa kasing-kasing, arthritis, high blood, diabetes, obo, sipon, hilanat, cancer, goiter, ulcer, tumor sa utok, patulon, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoong Jesucristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu, masakit o mabalantian, gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoong Jesucristo. O Dios, milagruhi ang kadausa, maluoy ka. Og baguha sa ingpit imo makatawhan, og himuang ang tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo, og hatagi kalinaw amaong panimalay. Ihata usab ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrehon. Og amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pa makatawhan gikan sa silangan, kasadpan, amihanan ingon man sa bagatan. Og kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niin, sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Biyernes. Ngang imong langitong tabang kaloy grasya, pagpanalipor, pagpanalangin, amo na usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindugikan sa imong gilodhan og pasalamati ang Ginoo, og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon, Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin na himong kabahin ining among buluhaton nga malipayon o kinasingkasing nga mitunol personal sa ilay kapulo og mga halad tabang udonasyon sa atong schedule di andapita sa Tagbilaran City, pinaagi ni Librada Hangat. Akong gipasalamatan si Leonardo Araw-Araw Jr. sa Daurong Danaw Panglao Bohol, ni Lucy Araw-Araw sa Daurong Danaw Panglao, ni Lucio Aurit sa Danaw Santa Fe, ni Edgar Ballestero sa Canlaas Antikira Bohol, ni Tiburcio de Binosa, Bueno San Isidro Bohol, ni Nicolas Oglibrada Hangad sa Patrocinio Cortis Bohol, ni Magdalino Giulagon sa Bueno San Isidro Bohol, ni Sabino Mihari sa Poblasyon Panglao Bohol, ni Fe Amigo o ni Rosalia Pocot.
Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong Enero 10 adlaw nga Domingo ang ato nga mong schedule anha pag-imoon sa City Plaza sa Toledo City alas 9 sa buntag. Enero 16 adlang Sabado anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site Kawayan Masbate duol sa terminal. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate. Pagkalauna sapon anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer Masbate. Pagkalas 3 sapon anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda sa Bilis Katayngan Masbate. Enero 17 adlaw Domingo anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Urot alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon Cebu Atbang sa school dool sa Crossing para Bourbon. Pagkalauna anha sa residensya ni Rimi ug Nini De La Fuente sa Pau Proper Daan Bantayan Cebu. Pagkalas 3 sapon sa residensya ni Nanay Fe Luna sa Dehagon Medellin Cebu. Enero 18 adlang Lunes anha sa residensya ni Ninita Luga. Alauna sapon sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing Unan Gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Enero 19 adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 8 sa buntag sa Proc G's Walingwaling Street, Compostela, Davao de Oro, atbang sa Motor Parts. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Proc 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa Maytalisay. Enero 23 adlong Sabado anha sa grandstand sa Tagbilaran City alas 8 sa buntag. Enero 24 adlong Domingo anha sa Cocodine Plaza alas 10 sa buntag sa Hakusalem Street Cebu City, luyo sa City Hall atbang sa PNB tupad sa Notary Public dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Kambihuan, Danao City at Bang sa Junk Shop. Og maayo unta nga maka-schedule kita sa Tagum City ug Panabo City, ingon man sa Digo City ug sa Padada, Davao del Sur. Ingon man usab diyan dapita sa Ormoc City, sa Baybay City Liti ug sa Ito Matalom Liti. Ingon man usab diha sa Gihulngan, sa Malalod ug sa Mabinay. Og tingali ato ni mabutangan og schedule diha sa bulan na sa Pebrero. Huwag alam niya itong gusto mo tabang ning buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko, 0907-41-550. O kini akong pagwali sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan, huwag ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel nga Prince Lark. Palihog usab isubscribe ang channel sa akong mama nga Nanay Linda. Og sa channel nga Nanay Linda, inyo usab nga madungog ang uban pa nato mga wali sa tuig 2019. Og kun adunay pipila kaninyo nga nag-anto sa sakit o balatian, aduna kita ilana sa Olibo nga akong inampuan nga pwede ninyo nga magamit sa bisan unsang matang sumasakit o mabalatian. Og ingon man aduna usab kitay mga instrumento nga mga blessing cloth og healing cloth og kining tanan inyo makuha uban sa donasyon. Og niatong gusto mo order niini, text lang sa kong cellphone number 0907-41-550. O sa diha nga ikaw makapadala sa imong tabang o ka sa imong donasyon, i-text dayon kanako ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala o sa gisugo, ang kantidad o ang control number. Aron nga siguro gayod nga kung madawat ang inyong ipadala nga donasyon para sa instrumento o ka sa inyong tabang sa buluhaton. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stu Jim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.